So di ami karon diri sa Liloan, munisipyo sa Liloan kay magkuha mi og marriage contract kay para maka register na mi sa muang kuan muang marriage, then maligal na sad, ma-change na ang status o apelyido. So another si Zaki Boy, nagkaon siya og hapwan, watermelon. So nami dari sa Liloan. Mauna ni siya guys, nisulod na ko diri sa munisipyo sa Liloan. Ako lang nasikaso kay akong bana nagbantay man sa akong bata. So mo ni naglibog jud ko unsa man jud kuhaon. Ang marriage license bagyod or katong marriage contract. So mo ni nangutana jud ko sulod sa LCR kung sa man jud dapat kuhaon kay narehistro naman gud ni sa mo ang pastor. So since dili man mi Catholic, so Church of Christ man mi or born again, so mo ni nga nangutana jud ko sa LCR na grabe kay kumaldita ang baiday. Diyan mo ni naghadlo ka jud ko dali-dali jud ko. Diyan mo ni na humana ko dani, sus day, after 1 year pa man siya usa makakuha balik day. Mo to ni gawas ko. Syempre, kami nagdugay ni ngadto na sad mi sa ato kang Dr. Noval. So mo ni siya ang time guys nga gipa-check up na mo si Zack kay naay nanubo sa iyang lawas. Nga natingala ko abi man ko rashes lang gud siya or dinala ra gud siya sa kanang kuan ba, singot. 'Di ba? Kung panington ang bata naaman jud na siya mga rashes. So mo ni gipa-check up na mo siya kang Dr. Noval, nya pagsusi na mo daaning time guys. Sus in town naaman din siya hand and foot mouth disease. So kani siya hand and foot mouth disease guys, makuha ni siya through sa bata nga nay ginabatsyag ngun ani gihapon or airborne siya guys. So kani siya nga klase sa disease guys or sakit guys sa mga bata, samot na kay prone kay ng mga bata 5 years old below. So prone kani siya ni guys. So mo ni nangutana ko kung sa man jud dapat nga mga tambal ani. So wa pa man nabot si doktor guys. So mga alas 2 pa doon ni maabot si Dr. Noval. So mo na nga naglista sa mi sa pangalan usa mi mobiya. So nibalik pud man ni sa eskwelahan guys ani. So after mga 1 hour ibalik na sad mi diri la sa clinic. So private nga clinic ni siya guys. Hi guys, so daghan nangutana kung unsa gyud na ang HFMD or hand, foot and mouth disease. So ang hand, foot and mouth disease ay usa ka sakit nga makuha ni sa kasagaran sa mga 5 years old and below. So mostly pud guys, naay mga dagko sad nga makaingon ani pero dili ingon nga tanan. So rare lang ni nga makuha sa mga idaran nga mga tawo. So unsay mga sintomas ani guys sa HFMD? So kasagaran ani guys is na siya mga blisters nga nasa iyang mga kamot. Anja naapod na kasagaran manubo sa buna, kasagaran sa siko. And then ang mga symptoms pa nila guys is hilantan. Anja naay mga lua sa ijahang baba, sayang dila, wala. And then ang kasagaran po ana nga mga symptoms is dili ganahan mo kaon, so low of appetite. So unsa man kuan na ni guys kung naa may mga igsuon nga 5 years old below, so dapat i-secure gyud na ninyo siya. And then unsa man joy hinungdan or unsay cause ani nga nganong naa kay HFMD. So mostly guys makuha nini siya sa mga contact person, like sa imong igsuon, sa imong mga uyuan, sa imong friends or bisan asa nga mga tao nga imong gika halubilo. And usa pa na guys is makuha nimo siya sa mga hugaw nga mga basura na or na-contaminate siya sa hangin. And then sa mga dulaan nga gigamit sa usa ka bata or sa katawo nga adunay sakit nga HFMD. So unsa na to pag
prevent ani guys, o unsay mga preventive measures nga dapat natong buhaton para malikaya nato ang ang kani nga sakit nga HFMD. So mostly guys, dapat jud nga natay personal hygiene sama sa pagligo kada adlaw, and then maghugas ta sa ato ang kamot using safeguard or sa pa nga mga sabon nga dapat natong gamiton para matanggal ang mga kagaw nga namilit sa tuang lawas. And then mo kaunta og mga gulay sama sa talong, mga kalabasa o unsa pa nga klase nga gulay nga makapanghatag sa tuwa og kalig-on sa tuang immune system labi na sa mga kabataan. Then mukaon og prutas. Ayaw ninyo kalimot guys og gamit og mask if ever nga naamoy HFMD. So kani siya nga video guys is dili ingon nga expert na ko, is kanang parehan ako sa doktor, sa nurse. So ako ni siyang gi take nga video para ma-aware mo o para malikayan ninyo ang pagkuyanap sa HFMD. And that's all for today's video, and God bless, at susunod na sa nga video makita ita. Muna siya guys nga si Zach naka-encounter siya og HFMD. So muna nga amo siyang gidala dito sa Liloan, north part sa Cebu, ug ipakonsulta namo kay Dr. Ralph John T. Noval. So kani siya nga doctor guys, usa ni siya ka general pediatrics o family doctor. Then kung ganahan mo guys nga magpakonsulta sa iya so open ang iyahang private clinic ato sa Liloan. So atbang na ang iyahang area anais ka na atbang siya sa Honda na namanligya og motor or sa Honda motorcycles. Then naay gamay dira nga pathway dira mo mosulod. So ang iyang clinic is open ni siya Monday to Saturday 1 PM to 5 PM. Then nag-duty po ni si Dr. Noval sa Oakmed, sa Maayo og sa Mindero og sa Women's and Children Hospital. So I would like to say thank you to Dr. Noval sa paghatag sa iyang prescription, labi na sa tambal nga gi prescribe niya sa ako ang anak na si Zach. And thank you.